Labang litag Negros karon mga igsoon. Ba't karon ihunong sa tadiri kay doon ako ipakita ninyo Barangay Luok, Uslob, Tarawa. Oh. Hindot kid sila bus mga igsoon. Aspikas. Oh. Di na ta magdugay. Padayon ta sa itong pag-drive padung sa pantalan sa Bato, Sambuan. First time na ko ning maka-vlog sa Negros, although sige nagugog atog Negros god sukat pa kanadto sa Batanon pa ko. But excited ko tungod kay again first time na ko nga mag-vlog sa Negros. First stop na to sa Negros mga igsoon, Bais City! Here I come! Naabot na kita sa Bato Port sa Sambuan. Busuway niya tagpangutana diri ug sa ilahang plitihan. Pero nga makibaw mo ikan sa motor, mga auto ug siguro mga pick up truck apil. Mangutana ta sa bagong plitihan. Boss, mangutana ko sa bagong plitihan, boss. Ang auto karon pila na lang? 900. Ha? 900 one way. And then ang mga pick up 1,060 ang mga pick up o ang mga sedan auto 900. Ang motor, boss, single 260. Pila? 260. 260. Apila ng big bike parehara? Wala lahi na, mga 300. So ang kanang mga dagko ang motor sama sa mga big bike 300. Boss, thank you sa. Mama Jubilin. Oh. Okay. Ilahang ticketing office diri sa likod. Doon na po yung waiting area doon eh. Ay, ipakita na ko sa inyo. Boss, may hapon. Wala lang CR doon. Boss. Stop po doon. Muna lang waiting area. Kung di pa makalarga ang barge, mahimo kang pag-standby sa ngani. Doon ay usa ka barge gikan og amlan bagong abot. Then kami mga igsoon, ari mispikas largan ni karon mga 30 minutes. Matag oras day ang biyahe diri. Boss.
larga ng parts mga igsoon. Actually kani pag-aton ako sa Negros, doon ako atuon nga government agency. Apan na ako rin lang pong i-vlog mga igsoon ang uban ako mga lag aron nga doon ako i-share ninyo. Awa. Woo! Cebu Island na Aspikas. Nya Negros. Usa ka oras na ni mga igsoon, more or less mga 1 hour labang gikan og bato padong sa Tampi, San Jose. Mintras nga napatas tubig mga igsoon. Big thanks and shout out to Mr. Thomas Dacalos and also to Paul Jaime and Jaime family from Tubigag Manok, Asturias, and also to Mr. Jerwin Hatch of Pagadian City, and then Jen Ferrari sa Suba, Antipolo, Tuburan. Shout out to you, ma'am. Shout out also to Zanoria family from Belleville, New Jersey. And Ana Flor and Jaime Carcueva, shout out sa inyo ha. Shout out po kang Felicil Watson of South Carolina from Miss Vicky Canonigo, and to Mr. Manny Rosal taga Ubos Puso, Basak, San Nicolas, Cebu City. Shout out sa mga boss. Shout out also to Miss Feli Cagadas from King in Bulacau, Pardo. Abot na ta San Jose mga igsoon. Karon diretso tag syudad sa Baez, and then humano na to ang vlog na to, igabot ako sa Baez ha, and then kita ta sa sunod nga vlog tomorrow morning. Touchdown Negros Oriental. Woo! Kani padung sa left mga igsoon, padung nagdumagiti. But karon di man ta padung sa Dumaguete, ugma pa ta adtos Dumaguete ha. So karon ari ta sa kuan, right turn ta padung ta og Baez City. Tara, let's go. Ala, ako lang ipakita ninyo. Napay-usa diri. Alright. Ini kabot na to sa Baez mga igsoon. Ako nang tapuson na ito ang vlog ha. Nya kita ta sa sunod nga vlog. Laag ta sa Negros Oriental.